Bulan mga kabusay espiritu kailangang gingharian sa langit. Bulan mga kabusay espiritu kailangang gingharian sa langit. Anong mahadlok man ako sa daotang mga adlaw, dihanga ang mga daotan nagalibot ka nako. Nagasalig sila sa ilang kadato, kahanugaway sa ilang bahagi, mao'y ilang darbo. Bulan ang mga kabusay espiritu kailangang gingharian sa langit. Apan dili gayon makaluwas sa iyang kaugalingon, ang tao di makabayad sa iyang kaugalingon, lukat ngadto sa Dios. Dakura kaayo ang hindi aron maluwas ang iyang kinabuhi, dili gayon siya makabaton sa igo aron mabuhi siya kanunay, dili makakita o kalaglangan. Bulan ang mga kabusay espiritu kailangang gingharian sa langit. Ayaw kahadlok ko nang usa ka tawo madato na, dihanga ang bahandi sa iyang balay, madako na. Kay di kamatay niya, wala siya madala niini ang iyang bahandi. Mosunod niya ngadto sa lubnganan. Bulan ang mga kabusay espiritu kailangang gingharian sa langit. Bisan sa buhi pa siya nagaisip, siya sa iyang kaugalingon na ulahan, daaygon ikaw nila tungod sa imong pagkapalaran. Apan mutipon siya sa pundo sa iyang mga katiglangan, dili na gayon makakita sa kahayan. Bulan ang mga kabusay